Kapina sa 1.8 milyones ka pesos ang kantidad sa mga hinabang sa Lahog Elementary School atol sa Brigada Eskwela sa miaging tuig. Samtang sa pagbukas sa Brigada Eskwela karong adlaw nang hinaot ang kadagkuan sa public elementary ug high school sa Lahog nga hapsayra. Si Chelo Valiena sa report. Gibuksan sa hamubong programa ang Brigada Eskwela karong tuiga, kabahin sa 1.8 milyones pesos nga nadawat nga mga butang gikan sa Brigada Eskwela ang water tank nga napahimuslan sa tanan. Mipirma usab sa Pledge of Commitment ang mga stakeholders nga tinuig ng tigtabangan sa Lahog Elementary School ug Lahog Night High School. Si outgoing Councilor Mary Ann de los Santos mipasalig nga bisan kun dili na siya opisyal, apan padayon siyang moabag sa tunghaan isip pribadong individual. Bisan sa iyang kapildihan, iya gihapon gipalanog ang pagpasalamat ngadto sa mga mitambong sa kalihukan. And it has gone beyond being a partner. You have always been a family to me. So to all of you, I rest assured I will always be 101% supportive to Lahog Elementary School. Samtang magamit na sa pagbukas sa klase karong tuiga ang bag-o lang natapos nga school buildings nga may 4 ka andana ug 16 ka classrooms. Apan mi request pa ang principal ug dugang 500 ka armchairs nga magamit. Mutabang sila glempyo o mupintal sa ato mga pintalanan niya mga classrooms. Naatay mga pintal karon, so ipipintal pa na within this week tabangan na nila. Gisugdan usab dayon ang enrollment sa mga mag-grade 7. Sila ug ang ilang mga ginikanan pipila ka magtutudlo og kawani sa tunghaan ang miandam sa bagong classroom aron magamit na sa klase. Ang mga classrooms nga way mga lingkuranan migamit sa daana. Elementary, senior high. Join sila so ang kaning gagmay sa tubangan. Then pero naay kuan dagko sa okay ra. Ay okay ra ay. Okay ra basta ma-enroll akong anak. Pero wala mo pungsa? Wala. Voluntaryo ni? Oh, voluntaryo. Pawa ka pungsa? Wala. Nalipay na kapitaman mo. Nga naman. Kay, ano gusto ko yan? Di ako okay. Uban ni June Salon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.